Baka si Dunyok tira silang balay no. Gimingaw na ko niya ba? Unta sugto na ko niya no. Ay, tsera. Ojo ko kadawat ato niya agi bang gukod ko giro. Okay lang ang tagsiya mo gukod. Ah, pero sige lang, ana man jud ang gugma. Dapat haguan. Ay, murag wa. Murag naa. Dunyok, nausa naman tawag ka nga. Sige naman lang kang tandon akong ibang suko ni mo. May natuwan bisag isa. Hala, kaluoy sa akong pangga. Gikasukan siyang papa. Dunyok! Napay mga kuan dini, way mga suko kaldero. Dini, way nilungan. Saan naman po ni si Marites? Ang usa na po kaniya Marites. Nangawat na po kag kamote. Sa? Mangawat? Kung mangawat mo lang ganing ko, may pa ikaw ang kawaton. Pasipsip naman ang iyong labi. Oh, unsa man? Wa kay plano mamugha kahoy? Wala gyud tay masukbol bisag isa ka lipak. Pa, bugha ra. Ayaw, di ma. Bugha ra pa. Basig na pa laing trabaho niya, kaya kung trabahoon, buuhan na lang. Kabalo naman ka kung sa imong mga trabaho nun, diha. Nay magagbagalon nito, balde, way sulod tubig. Taysa, taysa, taysa. Murag nabaguhan ko niyo ba? Murag nakahikap ang kag iti. Anong pwede mong butanan ni mo ron? Mga galon dito, way sulod. Hasta ang balde, way tubig. Pa, ayaw na dagang istorya diha. Ako na'y bahala. Hi, Paps. Paps, sa imong mata. Hala, Dunyok, ikaw na'y bahala diha. Lakaw ko. Sige pa, kagamay ra ng trabaho, ana. Walay na na. Hi, Dunyok. Good morning. Anong sara ka diri? Na ako diri kay nag-asa og naglaom nga na ako'y chance sa imuha. Oy, mao ba? Subuhatan gyud ni imong tanan. Buhaton ako ang tanan, Dunyok. Basta kay para sa imo. Pasipsip naman ang iyong labi. Aw, sige. Basta tumanon nimo tanan akong gusto. Yes, of course. Why not? Kana pa. Ikaw mga akong gusto. Pasipsip naman ang iyong labi. Aw, sige. Usa pa may gitinagtindog ni mo diha pagbugha na. Ay, bugha! Relaxan ka diya sa kilid. Ako'y di bahala sa tanan. Di ba? Akong ingon sa imo ha. Sugta na na kay aron nay masugo dis balay. Tama gyud ka pa. Thank you, nabuak na. Pero mas nindot yun tong ako ang mabuak. Ayaw, di ma. Pasipsip naman ang iyong labi. Higat pa lang, murag energy drink. Ay! Yati. Grabe mo trabaho, bay. Kapag nandito ka, Napilain? Ah, nangita paglain, oh. Oy, Dunyok, way tubig. Ah, tubig. Ay, kabala kaga. Ako nang bahala. Ayaw, di ma. La, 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 la. Excuse me. Uy, dong! Si Dong, kaklaro ning day. Day, gihapon, kabalbo ni magtiil. Magaw og tubig para sa ulangga. Ah, inita oy. Pero bisan nag-init, makakita lang kasi ang pinakatamis nga kidhat. Ah, mawala. La la la. Ah, mana? Yes. Oh, tanawa. Di ba giingnan ta ka nga dako kay nagamit? O may paminyuan na lang nimo. May pa. May pa. Mana? Yes. Bisan kapoy kaayo, aguntahon nako. Basta para sa imo. Sige. Kay humana naman ka ha. Bulag na ta. Ha? Iwala na ka sayon? Grabe naman ka, Dunyok. Gibuhat na ko ang tanan, alang sa imuha. Nagbugha ko, nangabo ko. Pero naani lang imong gikambyo. Saba kay ka. Layas na diri kay wa ko ganahin nimo. Wala rin na yapon ko. Wala sa.